Good evening mga ka-friendship. So before ko matulog, ito po ay kakaibang vlog. Before I will go to sleep, I want to share it with you. Ganito ang buhay ng mga rakitera, especially if ang location sa event and the time of the event is sayo sa buntag. So muhangyo na lang ni sa hingtungdan nga. Sa ilan na lang may matulog para pagkaugma dili mi apiki sa among trabaho. So, basta asa lang gani, miskan asa lang, hala sige, basta kay makatulog lang, birada. Birada capsule. So karon, di amin nga tulog karon, ilalom sa among backdrop. Namang backdrop. Oh. Namalong naming suga. Hindi pa man may katulog kay napa may gabidyuki pa man si Uncle. Si Uncle na walang malay. Galamig man yung bidyuki, uy. Kundinar na amang mga kalag. Si Uncle o gabidyuki, utura-tura. Grabe siya. Sa Pika side, dito sa likod, sa among backdrop, dito sa likod, kato sila kato kana sila kana sila kana. Mga kusinero po sila. So, nahuman na sila mga initial nga giloto, ga-shottings na sila. Kuyawan ang mga hubog, usara ka timpla tanang sudan ugma. So mao gud ni kinabuhig rakitira do. Kung asa lang go lang nang go, walang inarte. Importante makapahuway, makahigda. Miskag dili kompleto sa oras, importante ra gyud makahigda, makarelax after sa decoration. Inugma magtiwas na pod. Layo magod kay di ami sa bungtod bako kag among gilantaw nga area last time. So di na gyud mi, mo na gyud among kapalaran. Mga tulog na gyud mi ilalom sa among backdrop. Kauban ang akong mga kauban og decorate. Mo lagi among problema lagi ron. Ganahan nakaayo mi nga mo piyong. Ganahan nakaay may matulog apan dili gud itugot ni Uncle kasi Uncle ga concert pa in tawon akong alas 12 gabi. Uncle maluoy ka call. Alas 6 pa biog mas buntag. Ayaw talaga ni Uncle. Gusto niya talaga ang mga beauty namin ay mas stress bukas. So magpaabot na lamang mi kano sa siya mahumaw kanta. Usa ta mga tulog tanan. Ang naghiwa po dito na nagtagay pong tandoay. Nagkatimayon baka ang ilang mga basin o ang ilang hiwa tagsang kilo. Diretso naglunod ilang humba tagsang kilo. Good luck daw ani kay tunog ra makaayo. Because kani nga place diri sa bungtod kuan siya kanang bugnawon nga lugar. So kung wala kay kahalog diri, mangorog na lang kas katugnaw. Ay salamat gipahinayan ang video ki. Ampo mi nga padulong na tas palong na no. Para makapahuway nami, mauna ni ron. Ingon ani ang kinabuhi sa rakitera. Usahay, sosyal, at mga hotel-hotel, na kay imong private nga room. Usahay pod, kung asa lang pwede matulog, basta lang makapahuway. So kung rakitera ka, kanang tinuod yun nga rakitera, dapat di yun ka mag-inarty. Oo, muna sikreto good para survivor ka. Dili ka mag-inarty. Dili ka magpili og lugar kung asa ka ipasok.
Importante lang walay halas. Og walay baki og ipos kay na magkamatay gyud. Tayo di pa ka mag-inarte sa kaon. Labi na sa disperas sa event. Kay kuan maguna kung unsa lang ang maluto. Pero pagkaugma, bawion na ni mo kaon. Tanan nga hikay kaon gyud sa mga plato kutsara kanon gyud ni mo. Hasta mga kaldiro-kaldirit mga sabaw tilaan na ni mo. That's the life of a Rocketera. So, kami naanan dami ani mga inani nga klase nga situation and we love it. Mura na po may camping. Tapad na po may sa balay, sa tagbalay. Diri mis among set up gahigda kay basin og panguhaon niya ni ba kay dapit na magkarasada basin mahinanok niya mi dito niya. Nangawala na pagkaugma. Na. Dibidindog yun ang bayot. Wala si Uncle ba? Wala pagbugag concert ni Uncle. Nami nagyod kay Pio. Ni Tomar na kuan antihistamine. Tanan ako nang gitumar para makapiyong lang yun ko apandi yun. Ang tingog ni Uncle ay namumukuntangi. Mupukaw yun siya sa ganahang mahinanok. Iya yun in tawon nga. Pabudlaton ang mata ning lami na kaipiyong. May ang kanta ba kay katubang pangkatulog. For just for santo yang mga kanta oy pang disco man sa doy. May painipalit kong tando ay ganiha para maalag na maglalis dyan maglayo diha hala makapiyong ratag walay samok-samok. Oo walang effective po sa na mainom kang tando ay kaya pag mainom ka katulog piyong ka diretso di na ka mahibalo basta pa-alarm lang po ka hindi ka magpa-alarm baka kabalo nakamata ka liwas na sa event. Wala na po'y hinungdan. So dapat timing lang yun. Ang cool maluoy ka cool. Pagkatulugan namin cool. Sa'yo pa ka imi ugma cool. Daga pa magtiniwason nga dekorasyon ang cool. Galami yun si Angkol. Galami yun si Angkol. Bago tayo mabuhat kaya po kalipay. Ang mag-concert tungas gabi sayo manayo na lamang ta. Close my eyes. Ikaw close my eyes diya kami. We'll always be together gyud alcohol kay og dili ka mohilom diha. Magatukaw ra gyud mi maminaw nimo manang will always be together. Sobra pa na electric na mo ani kay wa mi katulog. Nahala sige. Mo man kani murag feel na ako no. Wala na gyud chance nga makapiyong gyud mi. Amo na lang pugson og piyong amo mga kaugalingon. Kaya para lang yun makapahuway, bahala na diyang gatagul tol niya, oy. Okay. So for one last time, mao ni ang amo ang area. Tapos likod na, kalandrakas. Ay, salamat na hilom sa ako. Basod pa dayon niya paghilom para makatulog lang din si electric dreams ba ako. Na electric dreams man si Angko. Wow, fantastic singer si Angko. Sana all. Dili mi patulogon niya. Misamot na magka-danceable music. Anyway mga ka-friendship, matulog na gyulaman may amo na lang po ang mga kaugalingon. Thank you so much for watching. See you tomorrow. Bye. Kay tuka na gid kaay.
Welcome to Che and Quent's reception, and this is the making. Is our final output for the wedding of Che and Quent. So much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.